Atensyon sa mga mobiyahe padong sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong adlaw bisperas ug ugma gilauman nga muhuot ang dagan sa mga sakyanan gumikan usab sa nasoyng kasaudugan. Ano ang report? Sa karsada padong sa barangay poblasyon din himutang ang sentro sa kapistahan sa Birhen sa Rigla higpit ng gidid-an ang pagsulod sa mga pampublikong sakyanan. Ang mga pribadong sakyanan gitugutan ra apan dili makapataka og parking kay bitaron sa tuwing truck. Ana sa mga road signages sa mga sakyanan nga kinahanglang tumanon. Kadtong mamistahay og mahimo dili na lang ta magdaog sakyanan kay og mahimo mong commute na lang. Gipakatapos habang masakop sa CTMS. Adunay mga public assistance desk nga gilangkuban sa mga pulis ug medical personnel. Sila ang itahasan sa pagkatiman o galing adunay mga problema nga masinati. Actually, ang kuan PWD katong mga taga-Oxos ka na mga residente nga na diha o katong mga mabdos kana ba mga special cases nga na. Actually, maka-access man sir sud gawa sa simbahan makasudod siya.